Ugmang adlaw na lang kutob ang pagtugot nga makaduaw ang mga tawo sa mga samang sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa dili pa kini sirad-an sud sa usa ka semana. Samtang sa ulugon gihapon ang Santos nga misa atol sa adlaw sa mga minatay sud sa maong samang bisan kun sirado kini sa Nobyembre 2. Siluan mayron din sa report. Personal nga gisusi ni Mayor Jonard Ahongchan ang humay-humay Roman Catholic Cemetery karong adlaw. Bisan kun ugma na lang kutob buksan ang samang sa publiko sa dili pa kini sirad-an sugod Oktubre 29 hangtod Nobyembre 4 apan mabantayang menos lang ang mga tawo nga miduaw sa samang. Matod ni Joselito Castañares, Cemetery Administrator, nga sukad niadtong Oktubre 15 hangtod gahapong adlaw moabot na sa 8,500 ang nakabisita sa samang base sa gate pass nga gi-issue sa simbahan sa Birhen sa Regla. Ang humay-humay Roman Catholic Cemetery nga mo'y labing dakong samang sa dakbayan sa Lapu-Lapu may dulan sa 10,000 ka mga minatay nga gilubong. Sa among tan-aw murag nagkagamay. Kagamay. So ang among expected katong Sabado, Domingo ug hapon ang daghan tao. Malikay gid nato ang pagpunsisok sa mga tao. So nindot ang sistema nga gihimo, no? Niining sementeryo ka. So nindot man gani nga mo ni pinakadaghan, how much more sa katong gamay ra gyud kaayo og gilubong, no? Samtang sa telephone interview, gipahibaw ni Father Bong Corpus, Cora Paroko sa National Shrine of Our Lady of the Rule, nga bisan konserado ang mga samang sa Nobyembre 1 ug 2, apan may usa ka santos nga misa nga sa ulugon gihapon sulod sa humay-humay Roman Catholic Cemetery. Kay mo may instruction sa atong mahal nga obispo, no? Magmisa ni nawalay tao o niyang pagkahuman, lesingan ang mga lubnganan. Subling gitataw sa mayor nga ang pagpasira sa mga samang sugod sa Oktubre 29 hangtod na sa Nobyembre 4 subay sa mando sa IATF. Hinuon subli kining buksan ngadto sa publiko pagka Nobyembre 5 hangtod na sa Nobyembre 15. Timbang-timbangon pa sa mayor kung lugwayan ba ang pagbukas sa samang human sa Nobyembre 15. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.